Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nining atong panagtigom adlaw nga Domingo ug adlaw sa Ginoo, atong dad-on ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug intensyon. Ato sa giapil sa atong mga pag-ampo ang atong nasod nga Pilipinas ug ang katawhang Pilipino. Padayon sa pag-ampo alang sa kalinaw ug usab alang sa kalambuan alang sa tanan. Ato sa nga iapil sa pag-ampo ang atong mga katikista nga karong adlaw sama sa mga apostoles atong ipadala ngadto sa atong mga eskwelahan sa pagsugod na sa catechism classes o paggiya sa atong mga kabataan nganha sa atong eskwelahan. Ato silang ubanan sa ilang misyon ug tahas sa atong pag-ampo, pagdasig kanila. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpis sa lakos sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dakong uyamot, sa huna-huna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoo Diyos langit kumari, Diyos Ama, magagalaw sa tanan. Simba kami, kahanimo,
nagapasalamat kami kanin, nagaday kami kanin, tungkol sa iyong himaya. O tumanak sa Ama, Inoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw ang tagsasaya sa kalibutan. Karo'y kami, Ikaw na sa tusa Ama, among pangamuyo, kay ikaw lang sa Espiritu Santo, sa Diyos Ama. Magampo kita, O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa matag-agi niya ni adtong dapit, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaanan, lamesa, silya ug suga, aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Og si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Sige hasi mitubag, wala siya'y anak, og tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babay mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw ako tiawi. Ang pulong sa Ginoo.
Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kisangyaw ko ang imong katarong, diha sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinumano. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ulahan ang lungsod nga nasinati, sama sa diya nga singgi. Diha sa kahayag sa imong nawong, o Ginoo naglakat sila. Sa imong ngalan, nagasadya sila sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang kasanag sa ilang puso, ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin, ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo sa pagbunyag kanato na iusa kita kang Kristo Jesus. Busa na iusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala
sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus, ug musunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan na lang bugnang tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Uban sa kinatibuk ang simbahan nga ni sa Pilipinas ug sa katawhang matuuhon nga Pilipino, ang atong parokya ug ang atong National Shrine nakighiusa sa espiritu ug sa pag-ampo alang sa atong nasod ug sa atong katawhang Pilipino. Pag-ampo alang sa kahiusahan that we move forward as one country. Sa pag-ampo ug pakighiusa sa pagpangayo ug accountability, transparency, honesty, nganha sa mga buhatan sa atong pangagamhanan, apan usab
sa pagsugod sa tagsa-tagsa kakaugalingon. Mauna nga giawhag ta sa pagsulob og kolor nga puti. Munang pagsulod siguro ninyo sa simbahan, dunay mga banners nga kolor puti. Dili itom, dili technicolor, kundi puti. Kay pagpakikita kini sa atong espiritu sa pakighiusa ug pagampo para sa atong nasod. Usara gyud ang atong nasod. Usara gyud ang katawhang Pilipino. That is why we have to fight for our country, for our fellow Filipinos, and not for political affiliations. Si Jesus padayon naghatag kanato og instruction kung unsa ang kinabuhing Kristiyano. Ang atong pagsunod kaniya isip tinun-an uban sa atong magtutudlo. Apan sa unang pagdungog sa atong ebanghelyo karong Domingguha, daw makahibulong, siguro masyakta ug makaingon ta dili manibuhat sa usa ka Kristiyano. Kanuman, kay diha sa ebanghelyo si Jesus miingon man, si kinsa gani ang nahigugma sa iyang amahan ug inahan, labaw kanako, ug sa iyang mga anak ug igsuon, labaw kanako, dili angay nga mahimong akong tinun-an. These are harsh words. O kung gikan sa atong Ginoo, labaw pang iskandaloso. Dili ba nagtudlo man siya nga unungan nato that we honor our father and mother matud pa sa basahon sa Exodo o sa basahon ni Sirak nga atong madungog sa matag higayon nga sa ulugo nato ang piyesta sa Sagrada Familia sa bulan sa Disyembre. O baka what about our efforts to become the best parents to our children? Ang pagpangalagad kanila pinaagi sa atong pamilya. Mauna nga sa unang pagdungog, makahibulong ang mga pulong sa atong ebanghelyo karon. Alang sa atong pamalandong, atong tagaan o pagtagad ang tulo kapag tulunan. Una, ordering our priorities right. Ikaduha, ang tema sa gugma. Ug ikatulo, ang paghikaw sa kaugalingon. Nga maoy mga pipila ka mga punto nga gihisgutan sa atong ebanghelyo karon sumala ni San Mateo. Una, ang mensahe sa ebanghelyo karong Domingguha atong klaruhon, wala magtudlo nga atong isalikway ang atong pamilya o magpakabutabungol ta sa atong mga obligasyon ngadto sa atong mga ginikanan. No, that is unchristian kung ato kanang himuon. Apan ang kinatibuk-an nga mensahe o kutay sa atong ebanghelyo mao nga sa atong kinabuhi, there is a need to put right the order of our priorities and values. Atong ipahiluna ang atong hierarchy sa atong mga priorities ug sa atong mga values. Kay kasagaran, most likely, we must admit nga dunay mga higayon that what is most important para nato is ourselves. My career, my plans, my ambition, my family, and lastly, ang Ginoo. Atong masuta nga sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi is a complex combination of all of this. Ug kada usa nila takes center stage at different points sa atong kinabuhi. Ang awhag ug imbitasyon sa ebanghelyo alang kanato ug karong Domingguha, nag-imbitar kanato to put right order in all of these things. Ang ato untang hierarchy of values mauni: God, others,
and lastly, ourselves. It should not be the other way around. Nga maguna ang kaugalingon, ang uban, lakip ang pamilya, ug katapusan, as if footnote na lang ang Ginoo. The right order of our priorities should be God, others, and lastly, ourselves. Dili unta maguna ang kaugalingon ug uwahi or pakapi na lang or pag may time na lang ang Ginoo. Sa daghang bersikulo sa Ebanghelyo, kita gipahinumduman, when we lose ourselves more, the more we encounter ourselves. No? Kung atong hikawan ang atong kaugalingon, ato pang makaplagan ang atong kaugalingon. That we find meaning, that we find contentment, that we find purpose in our life. Ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton hinuon ni ini, mga pulong sa atong Ginoo diha sa Ebanghelyo karon. Ikaduha, sa tema sa gugma. Ang atong mga pagbasa nag-awhag nato diha sa gugma, love. The heart and soul of what we do, magamay man o madako, dinasig ug tinukmod unta sa gugma. Ngadto sa Ginoo, nga dili lang obligation ang atong pag-ampo, pagduol kaniya, nga tinukmod unta sa gugma, ngadto sa uban, ug dili unta kay dunay mga ulterior motives. Not other motives. Dili hinuon nga dunay mga strings attached nga kita madasig sa gugma ngadto sa uban. Kung atong higugmaon ang Dios, He does not take anything away from us. He gives us more. Mao man gud na usahay ang atong kahadlukan, kung atong ihatag ang atong kaugalingon ngadto pa sa Ginoo, basin hinuon mawala ta. But today's gospel teaches us, when we love God more, He doesn't take anything away, but He gives us more sa atong kinabuhi. Kung ato di ay nga higugmaon ang Dios, He increases our capacity sa paghigugma sa uban, sa atong pamilya, sa atong mga higala, sa atong mga buluhaton. Why? Nga iyang i-increase ang atong capacity because we draw love from the source of love Himself, which never fails. Ang iyang gugma, maoy magpuno ug magtagbaw kanato. Kung kita duol sa Dios o kung kita musanag diha sa pagtuo, it increases our capacity to be open to others. From God, we are able to love our family, others, our work more. Kung ato di ay higugmaon ang Ginoo, mas mahibalo pa kita ug mas mahigugma pa kita sa uban, sa atong pamilya, kung ang mag-una ang paghigugma sa Ginoo. Ikatulo, ang paghikaw sa kaugalingon, denying oneself, nga mausay laing punto sa Ebanghelyo. Lisod usab kini nga hagit nga giawhag sa atong Ginoo at a time when the prevailing mentality that we have, dili man paghikaw sa kaugalingon, but to indulge, to give in, to do it anyway. Anyway, everyone is doing it, might as well go with the flow, not against the current. But atong hinumduman, denying oneself is not about punishing yourself. Kay kung ingana ang atong hunahuna, nga kung atong hikawan ang atong kaugalingon,
Kay atong gipanisyan, wala na siya'y merito. But self-denial is about the willingness to let go for something better. No? Ang paghikaw sa kaugalingon is the willingness to let go for something better. Unsa man ang angayan nga atong hikawan nato sa atong kaugalingon, to die oneself of pride, of anger, of greed, of jealousy, nga maoy nakapaut-ot sa atong nasod. To die oneself of being a marites, nga maoy makapabahin-bahin sa imong pamilya, sa atong parokya, sa atong katilingban. To die oneself of being fake online and atubangan. No? Kini mao ang pipila ka mga butang diin angayan nato hikawan ang atong kaugalingon. Mga kinaiya that we need to die in order to live. Come to think of it, kung mauman kini ang mga butang nga nahimong babag nga makaplagan nato ang tinuuray nato nga kaugalingon. Nahikawan ta sa uban mga tao tungod ni ining mga butanga. Mauna nga si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, maalamon kaayo nga may padayag kanato. Nga isip mga Kristiyano, what we ought to leave behind are our attachments to evil and sin. Kanang nakapahigot nato sa sala o sa dautan. This is what we must not love more than the Lord. Gani, this is what we need to die. The not so good part sa atong kinabuhi. Aron kita musanag diha sa Ginoo. Sa mga pulong ni San Pablo, patay sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Mga igsuon, sa atong pagpadayon nining atong santos nga misa, atong paminawon ang mga pulong sa atong Ginoo karon. Put proper order in your priorities, in your hierarchy of values, nga siya atong higugmaon labaw sa tanan. God, others, myself. Kung atong higugmaon ang Dios, it gives us a greater capacity to love even more our families, ourselves. Sumala pa sa panultihon, joy is Jesus, others, and you. Maunta ni ang order sa atong priorities aron imong makaplagan ang tinuod nga joy sa imong kinabuhi. Pangitaa, una, ang gingharian sa Dios ug ang iyang katarong ug ang tanan ikadugang kanimo. Amen. Palihog manindog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa ambitan sa mga santos. Gipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios atong amahan. Masaligo ni ining iyang gugma, mudangup kita kaniya diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibok kalibutan, magdalag paglaom ug bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kanasuran magtinabangay aron maundag ang kabangis ug makabut ang baluntarong kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batanon kanunay magalakaw diha silang pakikigala kang Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw, ug ang mga sinalikway, makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha silang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nga imo tang isipon nga takos o puslanon alang kanamo, nga halandon Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga namatayag anak, mahupay ug malig-on, bisan taliwala sa ilang kagul-anan, magampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, gipadayag mo ang imong gugma alang kanamo diha sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus imong anak. Dungagi ang among gugma alang sa usag-usa, sa ingon mamahimo kaming imong mga tinun-an, sa ngalan ug sa kamatuuran, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton untas sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami,
pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigihigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaampit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang pana, uban sa mga apostolas, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton
latas sa katuigan. Upan kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay.
Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, daduna to ang kalinaw ni Kristo.